Kumusta tanan mga higala nga nakakita nining maong mga pasalida? Ako si Pastor Eugene Balbon, pastor sa Word of Faith Ministries sa Dakbayan sa Pagadian. Ang akong katuyuan sa pagpadayag kaninyo karon mong paghisgot sa maayong balita kalabot sa usa ka pinadala kanato nga ang katuyuan mao lamang paghatag kanato sa maayong kaugmaon. Atong nasabtan ug namatikdan nga ang atong kalibutan gihasol sa nagkadaiyang mga problema o kabalaka. Walay lain na nga karon nga kasulbaran nga atong nakitaan. Atong gihimo ang tanan sa pagsulbad, pinagi sa kwarta, reliyon o unsa pa, apan walay katagbawan. O atong nakaplagan lamang ang tinuod nga katagbawan pinagi kang Kristo Jesus sa pagpanumbalik ngadto kaniya. Magunsa man kun maangkon nimo ang tibok nga kalibutan, apan kalaglagan sa imong kalag. Usa ka importante nga mensahe para kanato mga igsoon. Higala kun hain ka man karon, Pilipino ka man sa tibok nga kalibutan, nga nakakita din mong pasundayag, si Jesus na higugma kanimo. Iya kang gigama, gikan sa iyang kaugalingon nga mga panagway. Giumol ka sa iyang kaugalingon nga tinguha. Kaya ang iyang maong katuyuan nga ikaw magapanumbalik sa pag-ila, pagpasalamat o pagdaig sa ngalan ni Jesus. Juan 3:16 nag-ingon, gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pamaagi nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Jesus aron sa bisan kinsang mosalig ug motuo kaniya, dili na siya masalaag, dili siya malaglag, kundi makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Ang atong gikinahanglan karon dili lamang ang atong mga pagpaningkamot, kundi ang pag-ila sa kamatayon ni Ginoong sa Kristo sa krus sa Kalbaryo. Pinaagi sa pagpanumbalik kaniya, pagpangayo o kapasayloanan sa atong mga kalapasan, pagpaubos sa atong mga kinabuhi, o pagdawat sa iyang kaayuhan nga iyang gihatag kanato. Si Jesus na higugma kanatong tanan. Usbon ko, kaning iyong agala sa kahanginan, Pastor Eugene Balbon sa Word of Faith Ministries, Pagadian, Philippines. Salamat.